May buntag diha no ato ning pukaw sa bagnul. Tawa atik-atik dig mata diyon. Gunit sa kortina. Atik-atik na siya tanawa Atayos buang yung atik-atik ra. Ano siya padung na siya sa babo pa. Manglimog-mog siguro na siya. Tawa lagi. Tagaan ko palagi. Alay. Limog-limog kunuhay mura ra limog ba. Imnon pa na niya karon. Tibag nun. Tanaw sa palibot kung gisita o wala man day. Ang motor may nagkita. Diba, sidlak nga dilaw no. Naudto naman, pakyut-kyut na yung buang tapura na bagyut. Ano, di palungan sa maligo. Sige. Kay baklay kunuhay. Kay baklay, ito. Kuhan. Video pa. Para nagubo na, ligo na. Bating katugnaw ang buang. Atik na sa kaligo. Kasi manaway kaligo na. Balon na ito. Pakyut. Kaon para layos ka buang. Kaon kita kaya may na lang. Balagi sudan na ginamos diha. At least good sa nga tong kuan diha, pamahaw diha. Usap kunuhay. Murag pending. Usap boy. Adobo. Kita ang adobo. Magkaon di alalayan dito brush para yung bahu bahua dito. Kasi mana na way toothbrush. Hilo lang ipon. Tapos pambog ko ng blazer o bagchoy. Cute na yun. Sutan din mas para padong nas trabaho. Good sa nga itong adlaw diha.